Daniel 9. Sa unang tuig nga si Dario nga anak ni Ahasuero nga taga Media nagmando sa gingharian sa mga taga Babylonia, mibasa ako sa kasulatan. Namalandong ako bahin sa 70 ka tuig nga sumala sa gisulti sa Ginoo kang propeta Jeremias, kinahanglang mulabay una sa dili pa matukod pag-usab ang Jerusalem. Unya midangop ako sa Ginoong Dios pinaagi sa pag-ampo uban sa pagpuasa o pagbistig sako o pagbubhog abo. Nag-ampo ako sa Ginoo nga akong Dios o gisugid ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, O Ginoo, gamhanan ka o Dios nga angay kahadlukan. Nagtuman ka sa imong kasabutan ug ang imong gugma walay paglubad, alang yadtong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikoy namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon nga mga propeta nga sa imong ngalan nakigsulti ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan ug sa among mga katigulangan ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka o Ginoo, apan kami naulawan ingon man ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem ug ang tibuok Israel, lakip kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atoa sa layo nga atoa sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga tungod, kay nagbudhi man sila kanimo. O Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan na ulawan kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw o Ginoo nga among Dios maluluy-on ug andam sa pagpasaylo bisan pag misupil kami kanimo. O Ginoo nga among Dios, wala namo tumana ang mga sugo nga gihatag nimo kanamo pinaagi sa imong mga alagad, ang mga propeta. Nakasala ang tibok Israel ug mibiya kanimo. Ang tunglo ug ang panumpa nga nasulat sa balaod ni Moises nga sulugoon sa Dios nahiaguma namo kay nakasala man kami kanimo. Pinaagi sa dakong katalagman, imong gituman ang imong mga pulong bato kanamo ug sa among mga pangulo kay sukad masukad, wala pay nahitabo sama sa nahitabo sa Jerusalem. Sumala sa nasulat sa balaod ni Moises, natuman gayud ang giingon nga katalagman apan bisan paniana wala kami magpakiluoy kanimo. O Ginoo nga among Dios, ug wala namo biyai ang mga buhat nga dautan, ug wala namo tagda ang kamatuoran. Busa giandam mo ang katalagman ug kay wala ka man namo tagda. Imo kaming gipahiagom niini kay matarong ka man sa tanan nimong gihimo. O Ginoo nga among Dios, ikaw ang nagkuha sa imong katawhan gikan sa Ehipto pinaagi sa mga milagro. Gipaila mo ang imong ngalan ug kining nailhan na karon ug karon gisugid namo nga kami nakasala ug nakahimog daotan batok kanimo. O Ginoo, sumala sa imong matarong nga mga buhat, puno nga na ang imong kasuko ngadto sa syudad sa Jerusalem, ang balaan mong bungtod, kay tungod sa among mga sala o sa mga kalapasan sa among mga ginikanan, nahimo kaming sanglitanan sa katawhan nga naglibot kanamo. Busa pamatia karon o Dios namo ang pag-ampo o pangaliya sa imong sulugoon. Tungod sa imong ngalan o Ginoo, sud-unga o kaluy-i ang imong templo nga biniyaan na. O Dios ko, patalinghugi ako, sud-unga ang among kaalaot ug ang syudad nga nagdala sa imong ngalan.
Wala kami mag-ampo kanimo tungod kay kami matarong kundi tungod sa imong dakong kaluoy. Pamatia kami o Ginoo o pasayloa kami. O Ginoo, tagda kami o ihatag ang among gihangyo. Ayaw lang na ang imong kaluoy tungod sa imong ngalan o Diyos ko. Ang syudad o ang imong katawhan nga imong pinili. Samtang nag-ampo ako o nagsugid sa akong sala o sa sala sa akong katawhan, ang Israel o nangamuyo ngadto sa Ginoo nga akong Dios alang sa balaang bungtod sa akong Dios. Si Gabriel nga akong nakita sa unang panan-awon tulin nga milupad og miduol kanako sa panahon sa gabhion nga halad. Miduol siya kanako og niingon, Daniel, ania ako aron paghatag kanimog kaalam og panabot. Sa pagsugod nimog ampo gitubag ka sa Dios, ug ania ako aron pagsulti kanimo niini, kay ikaw gihigugma man niya pag-ayo busa, palandunga ang tubag ug sabta ang panan-awon. 7 ka 70 nga tuig ang gitagal alang sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, aron pagtapos sa kalapasan o paghunong sa sala o paghugas sa kadautan, aron pagpatunhay sa katarong nga walay paglubad, aron pagtakop sa pananawon o sa panagna, aron paghalad pag-usab sa balaan nga templo. Busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan nga usa ka prinsipe, kinahanglang mulabay una ang 7 ka tuig. Unya, sulod sa 62 ka 7 ka tuig tukuron pag-usab ang Jerusalem, lakip ang mga plaza o mga kanal nga maglibot sa syudad, apan mahitabo kini panahon sa kasamo. Ug tapos sa maong panahon, ang dinihugan patyon ug ang syudad ug templo laglagon sa katawhan sa umaabot nga prinsipe. Ang katapusan niini moabot daw bul-og sa baha ug kanunay kini nga may gubat kay gitagal naman ang pagkagun-og niini. Ug sulod sa 7 ka tuig ang maong prinsipe maghimo kasabutan uban sa daghang katawhan ug tapos sa kanunga sa maong panahon pahunongon niya ang halad ug kaliwala niining tanang kangil-ad, mutungha ang makalilisa nga kalan-awon hangtod nga ang gitagal nga katalagman ibubo diha sa nagbutang niini.